Pinagdala ko na. Ay, wala pa na. Eh. Ayuan. Mana jahay natin. Ito pang Nilulo. Nilulo. Ang ganda. Tayo yung function na. Yung libo mo na. May hawak sa ako. Hindi namin ako. Ano ko? Mang kami dun. Makan na ngayon. Mang kami. Ganito. Buhay ko lagi dyan. Tama siya man. Hindi ko ikan. Okay. Kalau udah. Apa? Sayang. Pinagdala ko na. Lang sa bahay na. Wala. Na abang talaga. Mau tu tahan macam aja sahaja man. Jadi memang kudu betul. Ako na ba? Ako na ba ya? Please, wali dirham sa nimi. Ako bro. Mati. Okay. Sini dah. Kalau kami. Ako na ba? Okay. Tahu, lihat. Semua sila. Apa tu? Tengok sini. Sini ada orang. Ay, wala pa na. Eh.